gihapon na mo effect ang iyong bira-bira. Kopte na yun. Dali. Dili lagi na maibot. Maibot lagi. Dili. Gisla, ali dali. Awan. Isa nagbinuang. Tuan ng asawa yot. Asawa? Uy, si Pilabot, uy, kay mga biyan itong ipangwartahan mo mayo, mabitang na ko itingin hatag ni mo, kaya hindi ko makaning mayot. Isa ko mo sa magka. Bayot sa Lesia. Ang lagi butang, ang lagi buhat ni mo, anong di na may mag-ibot. Nana sa tuwikan. Abi na ko palala kung patitin niya. Unsa ang gibutang mo sa kubre? Nana sa pawikan. Uy. Hala, mako daniyot. Unsa man niyot? Uy, ikaw din bighatag niya di ay. Ako tigatan niya. Ay, salamat. Pagkuha dito sa atuaw kanang use oil kaw. Salamat kayo ha kanang. Salamat sa tinki taga Use oil ba? Use oil dito sa tuwa. Isa naman hindi kami matangtang. Use oil, asin, bitsin, magic sarap. Asa to makita tong babay nga kanang. Watong pawikan nga ikuan mo glana pati lain ni sa pawikan. Buki. Matangtang. Agi ra mo isa. Taga asa man to? Ano nagda kong lawas ubi. Kupti ko na kung hawak diri. Bok, dali bok. Ayaw, madam! Madam! Bugyan na. Ha? Unsay tambal ani? Suwayan ako bitan ha. Tambal ani gay. Oh, bitara ko no, bitara. Bayot di ay iyang gi. Ay madaang bayot ni sa minagod gyud. Ayun ka palalat o patitin na ang malak. Yang ano man ni? Bayot man na dahil kung babae ra na pero no pwede ra sad siya pwede ra sad gani kamutig. Ana nimo kung tumboy imong kuan di na sad maulbot ang kamot. Di na sa matantang og kamot pud kuan. Dili na. Nakaingit kayo at marang nanginit lagi ko ah. Tumbol na yun. Legit gyud di ay to. Legit. Yang unsa may tambal ana? Basta dahil na siya kay kapit magkala siya. Pero okay ra kay. Kasi kabit nga di man na kabit. Bayot man na. Hoy, bisa anak na lang ako buwagon na lang tanay duha ta. Dili gihapon na mo effect ang iyong bira-bira. Kopte na yun. Dali. Dili lagi na maibot. Ibot lagi. Dili. What's up? Mayang adlaw sa tanan, good day. Have a nice day everyone. So this is DJ Boyong, editor sa Boy Pangs TV o sa MSI TV. Atong i-promote no. Usa po ni siya ka vlogger all the way from Abu Dhabi, Dishan Home. So please kog subscribe sa iyang channel guys. Suportahan nato no. Please subscribe nga sa atong mga bagong viewers diha ay kalimot Dishan Home, paki-subscribe na lang guys. Og daghan kay salamat. Once again, this is DJ Boyong of Boy Pangs TV. God bless. Bye-bye.